Guys, daghan kikuha guys. Ito guys, sunod. Ayo go. Kasi pangalan na rin? Ipon. Ba. Hipon. Matigom, daghan na. Sana kabalde. Sana kabalde. Lagi muskit. Sa'yo pa po. Sa'yo oras bot. Oras dati. Uy, ate! Sa'yo pa ka rin. Gandre. May hipon diri oh. Masket lang tirada pagkuha sa kanang kuan sa hipon. Ano ba sa malubog-lubog lagi? Hipon. Ang pino o kuan. Ini limpyo. Ito. Sarap lagyan ng itlog. Tortilla. Ang sana? Torta. Ulihan niyo po ta. Tabunyan po tayo mas. Uy, nabali ko na ka. Na ate. Lagi ko sa sako na. Ito na tubig ko. Ah, basta ta na. Kaya kana sila nagbaboy na sa kanang one book. Kaya kana sila di mamakaro kay lubog. Kana Panghira mo muskitila mama. Nay muskit na mo gidala-dala man ni itong pino. Sila na yung uban bibiyaan. Hipon. Unsa ni nga hipon dai hipon sa kanang kuan? Suba, usain. Usail. Usain. Gabi. Di pa. Ang kilo ani dayo pila may baligyan ni man. Kung dito basuroy nimo. Lubinta, cinta. Man, di laling pagsalom. Kini pa oh, negosyante kay na. Siya, oy. 100. Sobra pa sa 100 na yung iba. 150. 150. Oh, ang kilo. Ano diri oh, kalubog no ang saba pero nakapaghipon. Kinabuhi ang kubre. Ano ko biyo tibab si kunong sa iro. Ako mang gibutang sa kuan. Oras parang ron. Sayo pa po. Sayo oras bot. Oras dati. Uy, ate! Karon na ano kuan. Sayo pa ka rin. Ren! Nami diri. May hipon diri oh. Na pagkuha sa hipon muskit tirada. Kaya ito lang ni Riso na ko mga na. Itom na. Dadali na tayo. Oh, mga muskit lang tirada pagkuha sa kanang kuan sa hipon. Mayahon magkasal si panglayaw diha. Ano ba sa malubog-lubog lagi? Hipon.
Ang pino o kuan. Ini limpyo. Yeah. Dito. Okay. Sarap lagyan ng itlog. Bukan na tortilla. Ang sana? Torta. Ah, grabe ni Kuya Gihamal man dayon. Wala mo suka-suka. Ang tagaon ko kulong ilong. Ayun sa dito. Kana kay nang ambak-ambak pa ba ang hipon ba bilagya? Lain ako nung tanawon. Kanang usain na kanang dagko na. Muro na, nabaho. Nakuhaan ko to. Gamos na, makabugas na. ni Rio. Bugas din eh. Abugas kiling kang. Wah, ini niya di riba. Tanaw nila ng tubudo nila. Una. Idaghan gyud baga gyud ang una mo. Diyan magbisaw dito dapit. Matay makuha ka na naglayahon na. Tagkan siguro ni kuha ba? Dong, starring ka dong. Starring. Babaw ba kasi nga hindi babaw na kalapos na. Oo na si Starring. Kana ay nagsigawa dia